Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Kang kinsa ni Achilles? Nga nang naabot ni dinhi sa atong kwarto. Ate, Naibaw kagig nga kontra ko ang bakakon. kang agwa. Ha? Unsa to? Kang agwa. Agwa? Kinsa man na si Agwa? Tunganan lang ti ka, ate. Upasiluas ako nga, wala din kumusulti ni mo. Katong giingon ni Ma'am Sita, nga may nakita siyang ulit tao nga, miyanhi din eh. Si Agwa to siya. Ang taong may tabang nako, aron makabuhi ko sa nagkidnap nako. Unsa? Muna ang tinuod, ate. Nga nang iya maning gipanghubo o gibilin din eh. Tungkol kaya nag-ilis man siya og laing besti. Para di siya mailan sa mga tao nga, kauban na itong nagkidnap nako. Ikaw, Achilles. Nga nang kilimod pagkid nimo nako ang tinuod nga nahitabo. Ingon ka kay nalipat lang nimo ang tao nga may kidnap nimo. Unya di ay may mitabang di ay nimo. Asa naman si karon? Ni Paulin siya sa ila. Layo man. Murag Mindanao. Pero mubalik siya. Kaya ako siyang ipaila-ila ni mo. Maayo, kay ako siyang pasalamatan. Husto na ituod. Sa sunod tuig, gusto ko nga mutungha ka na. Masa na kong plano, ti. Mangita na kong trabaho. Kanong nga mintas, wa pa ko mag-eskwela. Kanong tuiga. Ano ko makatigong? 13 anyos ka pa. O sa may trabaho nga masudlan mo. Naganoy. Unsa man ko lupi? Maglimpya butas ko. Kamao mo sa kong mga ayos sa mga sapatos. Dili na nausuron ka nang magsuroy-suroy kay manlimpyo og sapatos. Nya mangayo. Naay daghan sa mall. Napatingali magpalimpyo, magpaayos sa sapatos at eh. Kuday, musuri di ko sa bahay sa mga dato. Sigurado ka? Sigurado. O sige. Palitan ti ka og mga gamit. Yes! Apirmi! Unsa na, Divino? Nahurot na ninyog susi ang tanang suok? Uma na. Hoy, kamu dia. Dito na mo sa inyong tapukanan. Otro si Claudia. Murag na shocked. Tuwa pa sa ospital kay misaka ang dugo. Ngano naman ni Divino? Ano ako may mo pangutan undurya nga wa man tang duha dinis pa kay tabo. Mao naman atong naabtan nga wa nay panimuot si Claudia. Ug ang duha ka mga gago nga si Upahog Puroy, wa na sa dini pagabot. Sila ang makatubag sa tanan mong mga pangutana, Durya. Animal. Dili makontak si Puroy hasta sab si Upaw. Abi ko bag ni Anas Jeric og napay laing bata nga nadunggan. Wa naman hinuon bisag usa. Unsa man? Papilion na lang nato si Mr. Walker sa mga bata nga gilain ta sa sagupanan? Ha? Unsa man? No. Ay, Doria. Nung ka nga hilabtan tong mga bataa dito, ha? Gilain to nato kay mga nindot og panit. Og ang mga hitsura, mga disente, og mga gwapa og gwapo. Gipagamta ka to para dili ihawunon. Tingalig na limot ka, Divino. Husto na ito. Ato mo na itong gigahin para sa mga langyaw nga gustong makig-sex o mga batang lalaki babae. Naaramaday na. Si Jeric. Si Jeric ang angayan nga kuhaan sa kasing-kasing para sa anak ni Mr. Walker. Tungod kay dili to ikapasigarbong dagwaya. Ay, sa man, may lain pa bang numbers, Puroy? Ha? Saan niya ka cellphone? Nabalik naman ka. Oh. Husto. Suwayan ko.
cellphone ni Puroy. Miring. Nalimot ko uliin niya da. Tubagon ko ba ka sa? Ako tubagon. Madam. Madam ang nanawag. Tubagon ko. Hello? Kinsa ka? Oh. Ikaw may nanawag. Nga ikaw na yung mangutana. Ako ang mangutana kung kinsa ka. Ay na kong duwa-duwa idya, Puroy. Malintian ka ginako. Asa mong duha karon si Ipaw. Og hain na si Jeric. Og katong nakidnap kong ginganlan og butchoy. Ako ni, si Butchoy. Unsa? Niya sa kundol si Manay Puroy. Nainanok siya iyang pagkatuhog. Unsa? Nga naman, madam. Asa mo karon? Diya sa bay. Asang dapita? Ambot lang kung saan nilipito. Panuway ka. Simbakoy, ikaw na ka. Ihotag di Puroy ka ng telepono. Sorry, madam. Nakatubang kong maayo. Animal mo, mga buisit mo! Ay, kung kataw ina punyeta kang bataa ka. Hain ka ba karon, ha? Wali ko may baw. Unsa ning dapita. Panuway! Da, may pag-i-off. Siya si Madam Doria. Ngayon lang giskutan. Haus to. Ang akong amigo. Wa pa di ko magaduaw niya. Pahimos lang ko higayon. Nga to pa sa eskwelahan si Atilia Nasil. Oh. Hello. Kumusta na ka? Maayo man. Tabi, kinsa ganito ka? Ako si Achilles. Dagang salamat, Achilles. Kung wa ka pa, patay na unta ko ron. Dili pa imong panahon, Jeric. Dili matugot ang Ginoo nga may daw may tabo sa mga bata nga dunay kahadlok niya. Gusto ka? Sa pagkatinuod lang. Ang Ginoo lagi kanuna ang nasa ko nahuna. Tungod kay sa ako mga kalisod, siya pa may ako masangpit. Hug ka sa langit, Achilles. Gipada ka sa Ginoo din sa kalibutan para maoy mo santa sa mga dautan. Kang kinsa din nimbay, wala lagi laing tao din Kang agwa. Kinsang agwa? Wa ka na ba may namdum niya, Jeric? Agwa? Tabang! Tabang! Tubig! May nagbubog tubig sa katubangan. Hala, ang tubig! Napumang tao! Ayaw ka, Dok. Luwas ka na. Ha? Uban ako. Tao nga, tubig! Aron dili ka mahadlok. Tutuki ko maayo. Tutuki ko. Dulo, amboy. Himo akong sama ka ni mo kani. Tao ka! Tao ka na! Ug sa akong pagkamatngon, ikaw akong nakita. Imo siyang amigo Achilles? Atong amigo. Atong amigo nga nasa katarong. Pero kaaway siya sa mga dautan. Siya ang tigiya ni Baya? Wala ko makakita niya. Usa siya kataong tubig, di ba? Kay bulungan kayo siya. Murag, dili ko makatuo. Murag, salida sa sine ako nakita. Pero, tinuod ay. Hay na siya karang Achilles. May gilakaw pa. Basta ikaw, pagpalagsik. Kay magpauban ko nimo unya sa dapit ni Madam Doria. Oh. Nga nawa ka magatingog. Namuha ka. Nasuko ka, Jeric? Kung may gahong palang unta ko, ako na siyang kunis-kunis. Sobra pa sa mga ungo nga. Mamalbal sila. Sobra pa. Jeric, Pagpatabang ta ni Agwa. Naibaw kong siya ra makasanta sa ilang kadautan na Achilles. Jeric, gusto na. Gusto na. Ay, kabala ka. Si Agwa mutabang na to. Gusto ka. Siya na makawagtang sa mga dautan din sa kalibutan. Oh, nananggisaad ko di mo ha. Wow! Ate na sila. Dagan king thank you, ha?
Imong king gituman imong giingon. Ang paaboton ko usab Achilles mao ang imong pagpaningkamot. Tan-awon ko kung makatuman ka ba sa? 100% sigurado. Ikaw ba? Murag yun og karaan tao kon manabi, bata ka man unta. Dili na tantong bata, ate. I'm 13 years old. 13 lagi, pero kung manulti murag 31. Tag naman di ay. Uy, naitaw sa kusina. Mangandam ko. Basig natultulan ko din sa mga tao nila ni Madam Doria og Sir Divino. Ang kanhing gituhuan kong mga alagad sa Diyos. Karon, mga alagad ay na Satanas. Mabangon ko. Kinsa ka? Ako kini. Agwa? Kumusta pamati mo si Mulawas? Wa ka na ba gibati? Kaluoy sa Ginoo. Wana agwa. Og tagang salamat nimo ha. Ninyo ni Achilles. Kung wa pa mo, wana unta ko dun. Osto na. Ayaw na guna-una. Gikan karon. Ibalik ang pagsalig mo si mong kugalingon. Ug labaw sa tanan sa Ginoo. Ayaw kalimot sa pagsangpit niya, Permi. Oo. Oo, agwa. Kaligo na, kay pagkahuman, mamahaw ta. O gihatag ko nimo ang giandam kong sorpresa alang nimo. Ha? Surpresa? Uy, Achilles? Achilles? Uwa naman siya diya sa iyong higdaanan. Achilles? Achilles? Uy! Naghangos ka. Gikan kang nagdagan. Gipaningot kag maayo. Ngano ka, Achilles? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!